Giinagurahan sa Department of Education sa Misamis Occidental ang Regional Festival of Talents sa miaging simana nga gihimo sa Working Congressman Cultural Center Tudela Gymnasium. Tumong niini nga makahatag og oportunidad sa mga learners gikan sa public ug private elementary ug secondary schools, apil na mga estudyante gikan sa alternative learning system nga mapakita o mapasundayag ang ilang talents ug skills. Pinagi sa klase-klaseng contest nga adunay nagkadaiyang level of learning gikan sa science and technology, arts and culture, ngadto na sa English and Filipino language ug uban pa. Ana sa 1,700 ka mga delegado gikan sa 14 ka mga schools division sa Region 10 ang may partisipar sa nagkadaiyang Regional Festival of Talents activities. Gi-welcome sa Misamis Occidental ni Governor Henry Uaminal ang tanang attendees, hilabi na si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte o mga delegado gikan sa mga ubang probinsya sa syudad sa Region 10. Tema sa Regional Festival of Talents karong tuiga ang galing, talino at husay ng mga batang makabansa sa diwa ng matatag na adhika.